Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Ang Ginoo maayo og maluluyon sa tanan niyang binuhat. Mga igsoon maayong adlaw sa atong Ginoo kaninyong tanan. Ang matag usa kanato nangandoy sa kalipay ug kalinaw. Mao gani nga ang uban nangandoy og katigayunan nga madato aron sa paghuna-huna nga sila magmalipayon. Apan nasayod usab kita nga ang tinuod nga kalipay makaplagan lamang nato diha uban ni Kristo kung kita magkinabuhi uban og alang kaniya. Nining Santos nga Eucharistia, maghiusa kita sa paghalad sa atong mga nagkalain-lain nga mga katuyuan, ingon man ang mga katuyuan sa atong mga masakitong igsuon ug sa tanan nga nagasunod niining tulumanon. Maayong good morning kanatong tanan, ni ana usab kita sa atong TV Mass, Healing TV Mass matag Domingo nga gihatod kaninyo sa maayong kabubuton sa mga madre sa Daughters of St. Paul nga niya manukad sa Jones Avenue. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Mga igsoon, niya nata sa ikanapulog-upat nga Domingo sud sa tuig sa kalendaryo sa simbahan. Gawa sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan nga atong ipadangat nining misa, una labaw sa tanan atong iampo o atong ihalad sa atong mga kaigsuonan nga tungod sa ilang mga balatian, sila karon nga naa sa kahimta nga doon na sila'y sakit nga giatubang. Nga unta sa gugma sa kaayo sa Ginoo, magpabilin gihapon silang malaumon o ligon sa ilang pagtuo. Busa aron maandam ta nga mohalad nining Santos Kamisa sa makadiyot diha sa kahilom sa tumang pagpaubos, mangayo tagpasaylo sa Ginoo sa atong mga sala.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesu Kristo imong anak og sulugoon. Imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala, dada kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginang Hesu Kristo imong anak, buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Pagmaya pag-ayo o katawhan sa Sion, singgit o katawhan sa Jerusalem, moanhi kanimo ang imong hari, moanhi nga madaugon og mapaubsanon nga magkabayog asno, sanati sa asno. Ipahilayo niya sa Ephraim ang karwahe og sa Jerusalem ang mga kabayong igugubat. Balion niya ang mga pana, ug hatagag pakigdait ang kanasuran. Ang iyang ginharian, baglakip sa tanang kadagatan, sukad sa suba sa Euphrates, ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo.
Daigot ko ang imong ngalan, Uran, akong hari ug akong Dios. Bayaw ko ikaw, O Diyos, O Hari ko. Og daygon ko ang imong ngalan, hangtod sa kahangturan. Matag adlaw daygon ko ikaw, himayaon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Masuko og dako sa kaluoy, ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Papasalamata kanimo, Ginoo, ang tanan mong mga buhat, ug padayga kanimo ang imong buotang mga alagad. Pahisguta sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasultia sila mahitungod sa imong gahom. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagpabangon sa tanan nga napukan, ug nagapatindog sa tanan nga nangalipay. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Diyos. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Wala na kamo magkinabuhi
nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu. Kung tinuod man ugali nga ang Espiritu sa Dios ana-ana sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Hesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kaninyo. Busa mga igsuon, aduna kitay katungdanan, apan dili sa pagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya. Kung magkinabuhi kamo, minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan, kung pinaagi sa Espiritu, patyo ninyo ang tawhanong binuhatan, mabuhi gayud kamo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya si Jesus mingon, "O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga way kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. O Amahan, natuman kini kay mao may imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa Amahan. Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibugatan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Isangon ang yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Baghuay pa lamang nga ang atong talahurong arsobispo, niluwat siyag mga pamahayag nga mahimo na nga inikalawat nato, ato nang dawaton kini nga ihungit sa pari, pero extra careful, maadang doon nagyapon mo'y choice nga inyong dawaton sa kamot, mga igsoon. Pero labaw sa tanan, labi na kamong mga tapulan, no? Nga ang live streaming, alang rala sila sa mga masakiton. So kamong mga himsog, nga nagsigig nunot ni ining TV Healing Mass matag Domingo, in town, dili ni para inyo ha, para ni nila sa mga masakiton. Og sila nga, hilabihan yung layo nyawa sila ikapliti, nya maabot sila ni ining maong telecast, ila ni para ni nila, aron sila makasimba, makadaig, makaampo, makapabalaan sa gitagal nga adlaw alang kanato nga nagtuo sa Ginoo.
ang ikaupat nga sugo sa napu ka sugo nga atong balaanon ang adlaw sa Ginoo, to make the Lord's Day holy. Mga igsoon, yan nindot kaayo kay maunay atong pahimugatan ron pinaagi sa Ebanghelyo. Apan sa dili pa ko mopadayon sa kong wali, nisaad ko sa akong mga kaila nga mo-greet ko nila diha sa Mahiga, Upper Mahiga. Haim na dapit dre. Uy, sus, nindot kay na sila. Kay nga no, naaslas compound sa Maria Luisa. No? Pero tuwa rin sila nagpuyo sa ngilit-ngilit. No? Ang mga taga Center Mahiga o si Jojo Laurel sa iyang pamilya o nga akong kaniya ay mga parokyano dito sa Bantayan. So, sister, no? Kining ato dahing telecast, tuwa, naglanog-lanog ni sa Islas Bantayan. So, kaninyong taga Bantayan, Blessed Sunday. O, of course, ang ako mga parokyano sa Minglanilla, mga igsoon. Kita kay dunam tay pagtuos Ginoo, bisan unsa mga limalas nga moabot sa tong kinabuhi og mga tingali mga kakulian og mga pagsuway og kalisod sa kinabuhi, sanglit kay we are a people of faith, busa isipon nato na kining maong mga hitabo nga dunay kapuslanan, walay usik alang sa usa ka tawo nga nagtuo sa Dios kun adunay mga kakulian, manghitabo sa iyang kinabuhi. And in fact, for us, if we are a person who has that firm belief in God, because, you know, God is more powerful than any evil in this world. Indot ka exulti si Manny Pacquiao, no? Ningon si Manny Pacquiao, do not tell God about your big problem, but rather, tell your problem that you have a very big God. Oh, nindot kayo. So, ayog sultii ang Ginoo sa imong dakong problema. Sultiing imong problema nga, doon na kay dakong Ginoo. Aron ka ng imong problema, mawa na kay nga naman, wa manggoy problema nga di masulbad. Basta, naa ang Ginoo, mga igsoon. Ug mao na ang unang bahin ron sa atong ebanghelyo. Ang Ginoo siya na saguyo siya kay ang mga tao nga giisip nga mga maalamon ni adtong panahona, the scribes and the Pharisees, ilang gitun-an ang balaod sa Ginoo kay ang mga Hudiyo, to express their love to God, they have to keep the commandments. So ang pagmatuod nga sila ni tahod sa sabot tali sa Ginoo ug aron pagpakita nga sila nahigugmas Ginoo, mao nang ilang tumanon ang mga balaod. Sus karon kay imbis matuman ang balaod nga makapaduol kanila sa Ginoo, nahimo na mahinon nga bugat nga palasunon sa mga tao, mga igsoon. Apan karon ang atong Ginoo sa iyang mga wali, sa iyang mga pamahayag, no? Sa iyang pagpadayag sa kabubuton sa Dios, natinga siya kay wala dawata ang iyang mensahe sa mga tao nga giisip niya nga mauntay mudawat og muhangop sa iyang mensahe. Apan nakapasagmuyo ba ni sa Ginoo? Wala. In fact, Jesus was thankful to the Father. Iyang ipasalamatan ang Amahan tungod kay ang gililong, mga igsoon, ngadto sa mga makinaadmanon, kini hinoon maoy nakatunan sa mga mapaubsanon o sa mga labing ubos, mga igsoon. Sa tupa, wala isipa sa Ginoo kadtong maong hitabo, kundili usa noon kahigayon nga kini nakatun og nahimo nga kini naghatag og kaayuhan nila nga mga yano sa katilingban, no? So there is no problem that can never have a solution, even if sometimes as human as we are, murag di bitaw tagkatugkad sa mga pangutana nato sa kinabuhi, no? Pero nindot lagi kaayo, no? Kay si Cardinal Vidal, may he rest in peace, kada recollection ng mga pare, magsigi na siya balik-balik nga maingon, if God is with us, who can be against us?
Kung ang Ginoo na nato, kinsa may makabatok nato, ang sakit ba? Dili. So kamurong niya nagnunot ni ining atong television nga misa nga masakiton mo, ayaw mo kabalaka. Tinuod, dili gyud kapugnan. Apil ko. Mabito nang nanagalit tay sakit, labi nagdagko ng sakit, mangandam na gyud ta. Kay di gyud nato nagkapugnan. Ngaon sa man, ang sunod ana patay man. Kamatayon man. No? Ay mo pagdahom nga di mo mga matay. Uy, basta naa nagalit tay dagkong sakit, mangandam na lang gyud ta. Ayon lang yung pagunahon na nga tas-on pas Ginoo ang atong kinabuhi. Naayon lang mo pagunahon na ana, no? Mga igsoon. Kundili mas maayo nga imong andamon ang imong kaugalingon. Yan kayo ang second reading karon kayo. If we are in the Spirit and if the Spirit of Christ is in us, then atong gilantaw, atong gilauman nga dili ta angay manghingawa tungod kay si Kristo man maoy naghari, nagduma sa atong kinabuhi, mga igsoon. So karon dinhi sa ebanghelyo, nindot kaayo kay ang Ginoo sus iya gitang gidapit nga ningon siya, umari kamo kanako, no? And usa ni sa mga pamahayag sa Ginoo diha sa balaang kasulatan nga makadaan atog kahupayan ba sa atong kinabuhi. Basta moduol lang kita sa Ginoo, nya karon ang Ginoo ningon gyud siya, dali mo, mari mo kanako kay papahulayon ko kamo. Kita god usahay nagtuo ta nga ang pagpahuway dili wala kay nato tagda. Ang Ginoo bitaw sa ikawalo o sa ikapitong kalihukan niya sa dihang gihimo niyang kalibutan, di ba? Gitaho nato sa balaang kasulatan, God rested on the seventh day. Nipahuway ang Ginoo, no? Sa ikapitong adlaw sa dihang iyang gimugna ang kalibutan, apan sa ikapitong adlaw nipahuway ang Ginoo ug unya iyang gitan-aw ang iyang gihimo, and he saw it. It was so beautiful ug unya nahimuot ang Ginoo sa iyang gibuhat. Mao sad na mga igsoon, no? Ay kay mong palabi kun mahimo ang Ginoo mismo siya ni pahuway ug unya iya ginanggi mando nga ang Domingo dili tungod kay ang Ginoo nagkinahanglan nato kundili muadto muapil ta musaulog ta sa santos nga Eucharistia tungod kay atong gipakita ug atong gipadayag, Lord, without you we can do nothing, but with you everything is possible. Mao gyud unta na kanunay naa sa atong kasing-kasing nganong mosimba ta matag Domingo, mga igsoon. Nindot ka ining maong balaod sa Ginoo nga maong ikaupat nga balaod sa napu kasugo, keeping the Lord's Day holy. Diin unsa may buot ipasabot ani, Padre? Kana bang we lift to God our endeavors, no? Atong gihalad, atong gi-consecrate ang atong mga buluhaton ngadto sa Ginoo. Sama nga ang atong mga halad ngadto sa Ginoo, sama nga dinhi sa santos nga Eucharistia, ang atong gihalad nga pan ug bino nahimong lawas ug dugo niya. Mausad nga kita ang atong mga buluhaton kada Domingo inigtambong nato sa misa ato sang ihalad ngadto sa Ginoo aron sa paghalad nato sa Ginoo sa atong mga buluhaton duna say mahitabo sa halad nato ang mga buluhaton natong gihalad sa Ginoo mahimo usab kini nga dako kaayog kablabutan sa atong kinabuhi, mga igsoon. And by consecrating our works, and by lifting our endeavors to God, then we can find meaning in the things that we do. So kay makakita man tas kahulugan, mo nang we are happy to do it time again and time and again. Di ba? Tanawa, kamo, ni voluntaryo mo sa pagkanta nining misa, and you find meaning in singing in this Holy Eucharist. So, time and again, sus ganahan yun kay mong mukanta diha sa santos nga misa. Ang usa ka maayong doktor,
Tungod kay he finds meaning in his profession as a physician. Mo nang may kay siyang mutagad sa iyang mga pasyente, no? Dili lang murabag iya lang murag baliwalaon ba, kundi nindot kaayo nga mutagad siya unya ang usa ka maayong doktor, ang Kristiyanos nga doktor, he finds meaning in his work. That is why he loves his work. Tungod kay nahigugma man siya sa iyang trabaho, mo nang malipayon siya nga mubuhat sa iyang trabaho. Ug tungod kay malipayon siya nga nibuhat sa iyang trabaho, sila nga gitagaan sa maong trabaho, sila nga nakadawat sa maong trabaho, sa maong buluhaton, mo nang malipayon sa sila kay palitan ang pare, no, siya, no? Dito sa parokya, no, naay mangumpisal. Unya, inig pangumpisal, hangpon Diyos pare, mayin, oy, salamat, kay niya ka nga ni kumpisal ka. No, dili kay, ang pare, magbagulbol nga, sus, niyasan mo, sa oras yun nga, ingan aron nga, daghantag trabaho. Uy, kaluoy, parokyano, imbes unta, maayo ang iyang pagkumpisal, no? Nisamot na hinuon siya nga, mura maghinugwa siya kadawat sa pasaylo nga, gihatag sa pare, mga igsoon. Meaning, every Sunday, we consecrate, we offer, we lift our work to God so that we can find meaning in our work. And when we find meaning in our work, then we would be happy to repeat and repeat and repeat our work with so much joy. Puno sa kalipay, kahulugan. Di ba, Brad? No? Ikaw, maikikamduyog, and you love to play the piano. Yan, nindot kaayo ang imong pagduyog sa mga bata. No? Munang nindot kay ngatong misa. Kay nindot ang tingog sa mga bata. Kay maayo magduyog. Nganong maayo magduyog? Kay nahigugma ka sa imong pagduyog. No? Sus ka nindot, no? Mao na nga karon dinhi sa ebanghelyo ang atong Ginoo iyatang gidapit nga kun mahimo muduol taniya aron sa atong pagduol kaniya tagaan taniya sa hustong kahulugan diha sa atong kinabuhi. Apan labaw sa tanan mga igsoon, no? Please, no? You are not a machine, you are a human being. Therefore, you need to take time to rest. Pero kanang pahuway pod nga dili nga inig Kalunes manampiling ka nga harstang kapuya gini mo kaya ang imong pagpahuway dili man mao nga pagpahuway uban sa Ginoo. Pagpahuway, as I have mentioned, lifting, offering, consecrating your work to God so that you will always find meaning in your work. And when you find meaning in your work, then you will always be joyful to share, to translate your work diha sa imong kinabuhi nga kini magmapuslan. So mga igsoon, hinaot pa unta nga sa kanunay diha sa atong kinabuhi sama nga ang Ginoo karon sa ebanghelyo, iya gyud gipakita nga nihatag gid siya panahon sa pag-ampo. Iya gyud kanunay gisukna ang iyang amahan. Mao nang ang atong Ginoo sa kanunay siya nagpabilin nga nisanong sa kabubuton siya amahan tungod kay in prayer it was a gesture, it was a sign that he was really intimately connected to the Father. Mausad ta, magampo ta, aron atong ipakita nga Ginoo, kung wala ka, wa gid may mahimo. Pero diha kanimo Ginoo, ang tanan among mahimo. And we know for a fact that as Catholics, the Holy Eucharist is the apex and the highest form of prayer. Ang pinakalabing hingpit, ang pinakalabing taas o kinatasan nga matang sa pag-ampo. So wala untay Katoliko nga Domingo iyang salangan kundili malipayon gayud siya kanunay nga mosaulog sa Santos nga misa kay diha sa pagsaulog niya sa Santos nga misa iyang gipakita nga ang Ginoo sa kanunay
anaa diha sa iyang kinabuhi. Manindog ta og atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, di anak ni Maria nga Birhen, disakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilubog. Mikonsad sa mga minatay sa ikatulog adlaw. Gisaka sa langit, nagalit sa krus sa Dios. Magagahom sa tanan, kita nito balik siya ang matutong sa pagpuli sa mga binatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santo Espiritu Basimbahan, sa pagkakapit sa mga santos, sa pagkasayo sa mga sara, sa pagkabanaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios nga Amahan, diin gipadayag ni Jesus kanato nga mapaubsanon og malumo sa kasing-kasing, ipadangat nato kaniya ang atong mga panginahanglan sa pagingon, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong Santo Papa, si Francisco, ug sa tanang mga obispo, kaparian, kamadrihan, ug sa tanang nag-alagad sa simbahan, nga magmakanunayon sila sa ilang mapaubsanong pag-alagad ngadto sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong pangagamhanang nasyonal ug lokal, uban sa mga nagdumala niini, nga unta gamito nila ang gahom, diha sa tiunay nga pagpangalagad, diha sa kasing-kasing nga malumo ug mapaubsanon, magampo kita sa Ginoo. Alang sa gagmayng Kristohanong katilingban, nga mahimong sumbanan sa ubang mga katilingban, diha sa pagpaubos, kalumo o gugma, magampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan, nga sa tanang pagsulay nining kinabuhia, kanunay kitang modangop kang Kristo, ang malumo o mapaubsanon tang Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon, nga takos o mapauslanon, alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, nga makadangat na sila sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Diyos Amahan, gikahimutan mo ang pagpadayag sa mga misteryo ngadto sa mga way kahibalo. Dunggang amo mga pag-ampo, magpabilin unta kaming matinud-anon sa mga pagtulunan ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Sugampo mo mga igsoon, aron ang inyo ang akong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton na sa imong sakripisyo gikan sa imong mga karon, alang sa pagdahig pagmaya sa iyang ngalan, alang sa kapagpasalanan sa liwag ng Santos na Gawad. Ginoo, kininggasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nga nas kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong kasing-kasing. Magpasalamat as Ginoo nga atong Dios. Matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa tanan dapit tungod kay siya na luoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos pagpakatao gikan ni Maria nga birhen, nagpasakit siya sa krus, giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan busa uban sa mga anghel santo sa langit. Nagsangyo mi sa imong himaya, duyog sa ilang wayhono nga pag-awit. Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa tanang kasantos, padala mo nga espiritu aron pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamong lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siyang pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyong tanan og kana kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kinig Panginom kamong tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhayng kasabutan. Dugo ngayon alang kaninyo alang sa mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhatan ni aron paghandom kanamo. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad minimo amahan ining pans kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himuha nga kaming mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa buok kalibutan. Himuha nga mahingpit mi diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinamdumi ang among mga igsoon nga nangamatay. Kaluyi kaming tanan, himuha kami nga ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, putlig kasing-kasing, uban ni San Jose, iyang bana, mga apostoles, mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila amoy kaundaygon ug himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag na kanimo magkagahom nga mahan, dihas kayo sa Espiritu Santo, dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-abot sa samahan, gamito nato ang mga pung itudlo sa atong manunobos. Amahan namo nga naas mga langit, pagdaygon na imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot ini sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nagasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunoa luwasa kami sa daw. Mangayo minimo Ginoo nga imong luwason sa tanang dautan ug hatagi mi kalinaw ning panahon at tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot ming malomon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga sa, kundi pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw, kahiusa, buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay manaa kaninyong tanan. Usaraman tag ka Kristohanong katilingban, ipakita nato atong pag-inig sa unay. Peace be with you. Peace be with you. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, dili ako may palawat. Lamang ang lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Ginoo, dili unta kami mohonong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi ning Eucharistia. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton. Kamong mga masakiton nga nagtan-aw ni ining maong telecast, ibutang ang inyong kamot sa inyong kasing-kasing, idipig, unya pangayua ang kaluoy, ang tambal, ang milagro gikan sa Ginoo. Og idoko ang inyong ulo, og dawata ang panalangin alang kaninyo. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos o nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo, dihas kay usa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon sa ngalan sa akong mga kaubang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat sa atong Mass Presider karon kang Father Joy Danao, ang moderator sa team of pastors sa Archdiocesan Shrine of the Immaculate Heart of Mary. Ngadto sa atong choir gikan sa Green Rose Center for Academ, ang atong lectors gikan sa Parokya ni San Vicente Ferrer. Og among padayon nga pasalamat sa atong mga TV Mass sponsors sa ilang makanunayon nga suporta alang niining atong misa para sa masakiton, pinaagi sa telebisyon, sa atong mga GCash donors, o sa tanan nga naga-suporta nining tulumanon, sa atong production crew, sa mga personnel sa JMA Regional TV, o sa kanunay kami mapasalamaton o andam sa pagdawat sa inyong padayon nga suporta. Ana atay account name o account number diha sa inyong screen, ingon man sa atong GCash number. Daghan kaayong salamat, ang Ginoo magapanalangin kanunay kaninyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Alad ng misa, dadaan ninyo ang gugma o ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.